Nanato na, bago na po rin challenge, oh. Nindot nga challenge ay kay haklap-haklap, ya. Simut-simut. Lab! Oh! Alay, good lab! Sa mana? Alay, sama, nanan po kayo nakita ang challenge pag, oh. Ha? Sa naman po ka, uy, kadwa na rin ka na ni hapon. Ano sa naman challenge eh? Awa, haklap-haklap na simut-simut pa. Ganahan mo ka na simut-simut. Sabi ka, kung timing mo mag-demoting kaon ako na mag-just challenge ka. Ikaw po, kagada, tempo po challenge na kung gusto mag-challenge ta. Iba po timing mo, kaon po ka. Ano sa buto eh? Kadwa na lagi na ni hapon lang. Ha? Ina na kita katuig lang, pero medyo kung mangita si Muhang abs, wagi kay abs. Puro naman na nila no lawas, uno tambok. Saan siya eh? Ano mo na una na? Abs ko ka na mo, tibok ng abs. Diba, kana, kita gana na. Ang lingkot nga challenge oh. Ginagod ka na ba? Wala, paminaw ako dagan naman nagbambot challenge. Si Manaliti naman sa uban. Dili, lain mo na siya, kay simut-simut na na. Lain man to uban. Lain na po ni mo challenge yung mga simot, matam-tam, Sino? balintong. Buhi na, Big. Ipamao lang di ako, si Mana na ni. Ah, sige lang, kon. Linan bitaw ta ka nga. Daghan pa kitang challenge, maabot sa tuon kinabuhi. Gusto ko mag-challenge na pirmi lingaw kayo. Sige, Sige, manghinaw sa ko. Wala, makabuang pinalam, dalong kadiro na. Ha? Makabuang na. Buwang naman ko daan. Puro ba tayo duldul? Buang na ako. Buwang na ko. Hino, dali na ba? Hino, ako. Kita ganina. Nakita lagi ko ito na challenge lagi. Na. Uy, ko, wala, may kundangan mo challenge. Eh, paano ko na namin 2023 po noon. Di na, taga mo kitang challenge sa itabo. Ay, ko. Saan mo ito, haklap-haklap, di ba? Haklap-haklap, di ba? Bawa mo na yung ganahan. Eh, kanil, hindi tinin mo forma na mo da. Orang kadaong, hindi ka na ako lagi. Fighters kayo. Fuck! Ay, di suya, kung purma kay pangkuhan ni, pang bungjing ni. Gila. Mura mo lagi, may simang na skillet mo ha. Ay, hilap niya ako kuhan ko, mga kargada niya. Binata! Imo na, tanan. Ay, istorya ko. Ginasugdan na ito. Sugdan na nato ang akong challenge. Ah, sige. Ay, nakatalikos kamera. Okay. 1, 2, 3. Ay, sugot na. Ay, konti. Sige. Sugot na ko. Sige ha. Takupot na. Sige. Hinaya lang. Ay, napagdali ko. Kimo babalik kung liyong. Buwatan tagbana. Sige. Gay. Isa. Ay, binahak mo na challenge ni. Ikaw, magpagaan, mampuganoon. Ikaw, magana ning kawo to kung baswat. Ha? Ito na gunit eh. Totoo mo tarag balik mong kabuang, eh. Ay, nagdoon pa kaniya po. Magbuang ka na, gay. Ya? Tarungan ko na pagkakaling ko, no? Oh, gay. Mura ba tag-boxing? Pahinay. Anay mo kamutan. Gay. Ay, naya, mabalik mo nyo, ha? Oh, gay. Report to action. Buy! Bawa ni mo kwa rin, naman ba? Buy! Ayaw ka na, ulo! Ayaw! Hindi klaro, eh. Iwan! Kamuka niyo na, uy! Mga po, no, ka short noon, o saan mo ka noon?